Pagpanghatag sa second tranche sa Social Amelioration Program alang sa Cebu City, Sugdan na. Samtang Department of Social Welfare and Development bipahimangno sa publiko nga dili magpailan sa ubang mga social media accounts nga magpaila nga iya sa DSWD. Si Faye Maridubabok, adunay live update. Fem! Bab, duha ka pamaagi nga mamahimong makuha sa mga SAP Beneficiaries ang ayuda ning second tranche. Una, pinaagi sa direct cash payout gikan sa Special Disbursement Officer sa SDO sa DSWD ug ang ikaduha pinaagi sa digital payment. Gipahibaw sa DSWD-7 nga sugod sunod semana makadawat ang mga benepisyaryo og text message gikan kanila. Kinalang mo download sila sa application sa financial service provider. Din magparehistro gihatag ang parehas nga detalye nga gibutang sa SAC form. Text gikan sa DSWD nga naa na ang imong SAP grant voucher no sa Paymaya. So kuhaon dayon nila ang grant voucher kanang ilang one-time PIN ihatag sa ilaha ubang details sa account. Dili nila ihatag bisan kang kinsa kay para masiguro nga kanang wala gyud makahilabot sa ilang account. Alang sa mga wa kadawat og text, ilabi na sa mga benepisyaryo nga wa manag-iya og smartphones, magpaabot lang sa paybalo sa DSWD. Pinagiusab sa tabang sa LGU. Adunay gitudlo nga Special Disbursing Officer nga mo'y direktang muhatag sa kwarta. 598,218 ka benepisyaryo ang target alang sa tibok Cebu ning second tranche. Mato di Quintana nga nitong Hulyo pa lang nasugdan ang pagpangapod-apod sa second tranche, di nauna sa paghatag ang mga lungsod sa minang bahin sa probinsya, sama sa Madridejos, Carmen, Tudela, Borbon, Sugod, San Remigio ug Bantayan. Kapin na sa 67 milyones pesos ang nahatag ngadto sa kapin 11,000 ka pamilyahan. Ang matag pamilya makadawat og tag 6,000 pesos. Palit ko pagkaon, kadawat yun, palit tayo na ko kay mo may tuyo na to ang makakaon ta. Ang tapang sa gobyerno nakatapang sa ilang kalisod karon. Dako kayong natapang. Sa mga buot pa makisayo daron di mailad, mamahimo nga makontak ang mga staff sa DSWD-7 ining mga numero. Gipaybaw ni Quintana nga dunay gyud nang gawas nga daghang mga fake social media accounts sa DSWD. Mong pahimangno nila sa mga benepisyaryo nga nag-inusara lang ang FB account sa DSWD-7. Gikahadlukan sa ahensya nga gigamit sa pagpangwarta sa uban ng mga fake accounts. Palihog adto lang gyud mo mag-message sa tinuod no ug motuo dito sa among tinuod nga Facebook page kining DSWD Region 7. Bab, nagpadayon pa usab karon ang pagpanghatag alang sa mga ayuda sa waitlisted sa first tranche, diin kapin na sa 182 milyon ang napod-apod ngadto sa kapin 30,000 ka mga low-income earners lukop Central Visayas. Bob? Thank you so much, Faye Maridubabok, sa imong live report.